mga ganahan pang muhirit karong ting-init, mas visit gayud kining usa ka lugar sa lungsod sa Pinamungahan, di na usa sa ilang atraksyon, mao ang wave pool sa usa ka resort. Usaban laag tama ka puso, pinaagi ni ining report. Daw pang Water World Experience ang imong masinati niining ekta-ektaryang resort sa Barangay Lamak, lungsod sa Pinamungahan. Ug niining summer season, atraksyon kaayo ang gitawag nila nga wave pool. Ang maong wave pool mukabat sa 300 metros ang gitas-ud ug 150 metros ang gilapdon. Tungod sa kadako sa pool, mura ka nagnaligo sa dagat samtang sayaw-sayawon ka sa mga bawd niini. For wave pool only is 150. 7 years old pataas mo na 150 nato. Ang kids nato i-consider is 3 to 6 years old, 125. Anya 2 years old below nato is free pa. Nindot usab ang view sa maong lugar kay murag mitago kini duyo sa kabukiran. Gawa sa wave pool, aduna usab sila'y sky biking ug zipline nga mamahimong magamit sa balor nga 200 pesos. Samtang sa ibabaw nga bahin sa maong resort, nahimutang usab ang usa ka infinity pool. Mas kusog ug mas dagko ang bawd niini kung itandi sa usa nila ka wave pool. Gikan sa 3.5 feet, mahimong 5 feet na ang gitason sa tubig tungod sa bawd. Ang kaning infinity pool gitawag na mo siyang 4-in-1. Kay nana siya jacuzzi, nana siya pool sa tunga, inapod tayo gitawag Raging River niya, mo wave pag yun siya. Mas kusog ang wave ani niya compared atong una na mo nga wave pool sa ubos. So gitawag na mo siya dancing waves kay isayaw-sayaw gyud ka sa wave niya. Ang wave effect mugna sa makina nga adunay blower. Apan pahinumdum sa mga tagdumala sa resort, kinahanglang may kauban gayong hamtong ang mga gagming bata aron mabantayan sila sa ilang pagkaligo. Aduna sa binuoy presensya sa lifeguard aron kalikayan ang disgrasya. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.